nga adlaw sa Shizuoka, nagpractice mi sa eskwelahan. We hunong, we reklamo, mga Filipino kids pero among damgo. Taas gitigumamong kusog, gihugot among pakpak, gibuntog na mo tanan local teams. As na one mi sa prefecture sa kadakong himayanaw. Sa All Japan tournament mi mo apil, agudu hangtod 5 sa Fukui ang among next nga feel. Padulong sa Fukui, Suruga Awel sa ngalan, bit-bit ang ngalan sa Shizuoka. Among tanang gipaning kamotan lupad, oils dala ang damgo sa tanan. Nagrepresenta sa mga pamilya sa tanang Filipino nga naanhi sa Japan. Sa dughan sa mga ginikanan, puro kalipay ug garbo. Kayang ilang mga anak mo apil sa pinakadako nga torneo. All champions from every ken sa Japan. Kamera ang Pinoy, pero apil mi sa plano. Every buntag sayo sa field mi magtapok. Japanese coaches nagtudlo, kami mo tuwo mo tapad. Gitimpla ang disiplina sa hapon o kusog sa Pinas. Mula sa puso, dili lang para sa medalya. Nagbomi sa umpayre, pero among matataas. Gidala na mo ang mga paningkamot sa among mga ginikanan. Walay artista, pero kami ang bida sa istoryang sinulat sa pawis ug damgo sa mga bata. Padulong sa Fukui, dala ang panalangin, ang bola, ang bat ug ang tingog sa tanang Pilipino nga nagtan-aw sa layo. Kami ang Suruga Oils, united sa tanang tan-aw. Moaway para sa respeto, para sa pamilya o para sa kaugalingon nga tawag. Man mi sikat pero templado among dugo. May halong Bisaya, Tagalog, English, dugay na ni nga hugot. Di lang ni dulabay, kinabuhi ni nga storya nga gitanom sa classroom, karon sa field na musbong na. Gikan sa dugay nga practice ngadto sa linya sa gera. Walay hadlok sa mga muandims sa ubang prefecture. Kung mo abot ang curveball, smile lang. Kay among baruganan, dili lang pang one time. Padulong sa Fukui, mo apil sa kasaysayan. Ang Suruga Oils, pikas Pinoy, pikas Hapon, pero bugos ang paningkamot. Ayaw kalimot, tanan nitunggod sa gugma, sa field, sa dughan, sa pamilya. Kami ang umaabot nga paglaom lupad
dapat. Suruga Alls, dili lang ni softball, kiniya mong panaw o gusto sa Fukui. Tanang tanaw, tanang timanwan, pero kami ang mapasigarbo, kami ang Suruga Alls. Kita-kit sa dula.